nganong sa kaluwasan sa tao, ang Dios man gayod ang nangunay sa pag-anhi sa kalibutan. Nganong si Kristo nga Dios nahimong tao, siya ang nangunay sa pagluwas kanato. Dili ba di ay pwede nga magsugo na lang sa instrumento sa pagluwas niya sa katawhan sa tibuok kalibutan? Sama sa iyang gihimo sa daang testamento, gagigamit niya si Moises aron luwason ang katawhan sa Israel sa ilang 430 katuig nga pagkaulipon sa Ehipto. Wa ba na mosalingit sa inyong mga hunahuna? Ngano gyud nga ang Dios mao gyud mianhi ug miluwas nato? Ikaduhang pangutana nga akong pagatubagon, nganong sa kaluwasan gipaapil pa man ang mahal nga Birhen nga Maria, nga pwede man ang Ginoo gikan sa langit mulokso sa kalibutan nga tibuok tao na, nganong mihapit pa man siya sa mahal nga Birhen siyam kabulan, nganong naglangan-langan pa man siya, miagi pa man siya pagkabata, nagkamang-kamang pa siya. Di ba pwede nga ang Ginoo mo dito lang sa kalibutan? Sama pananglitan sa iyang gihimo sa dihang si San Gabriel miadto sa mahal nga Birhen nga Maria sa Nazaret. Nakig-istorya sa mahal nga Birhen nga maghimaya ka, puno sa grasya ang Ginoong Dios ana kanimo. Mi-appeared man gyud si San Gabriel sa mahal nga Birhen nga wa man tumuagi pagkatao. Kanang Nazaret, kanang balay sa mahal nga Birhen nga didto gipahibalo ni San Gabriel nga maghimugso o magmabdos si Mama Mary kang Kristo, nakaabot ko ana nga lugar sa Nazaret. Karon ang simbahan dito gitawag the Basilica of the Annunciation. So mabalik ko sa akong duha ka pangutana, nganong ang Dios man gyud ang mianhi nangunay sa pagluwas nato, nganong wa naman lang siya nagsugog instrumento? Ikaduhang pangutana, ngano nga sa kaluwasan gipaapil pa man niya ang usa ka babaye nga mao si Mama Mary? Muadto ko sa unang pangutana, nganong kinahanglan nga ang Dios muanhi sa pagluwas nato? Kay ang kaluwasan dili na maangkon pinaagi sa pagtubos sa tao. Kay sumala pa dinhi sa Salmo 49:7, mo kining atong babasa. Ang tao dili gayud makalukat sa iyang kaugalingon. We cannot redeem ourselves. So walay tao nga pareha nato nga pwedeng mulukat sa katawhan. Bisan unsa pa ka buotan sa usa ka tawo, dili gyud supisente ang iyang dugo, ang iyang kaugalingon nga makaluwas sa tibuok nga kalibutan. Mao nang walay tao nga pwedeng motubos sa iyang isig ka tawo. Mao na nga kinahanglan nga ang motubos nato labaw gyud nato. O para mahibaluta nganong giluwas ta sa Ginoo, kay sumala pa sa Latin, nil bulitum nisi precognitum. Di man nato masabtan ang gibuhat sa Ginoo, kundi nato masabtan kining pulong kaluwasan. Kining kaluwasan sa Bible gigamitan ni og duha ka importante nga mga pulong. Gitawag ni nga two important keywords about salvation. Mabasa ni sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 28, that Christ gave His life to redeem many people. Kanang word nga redeem, mao nang root word sa redemption. Ha? Bantayan na to ang word ha? Ang unang word, redemption. Ang ikaduha nga word, mabasa sa Marcos 10:45. That Christ gave His life as a ransom for many. So kining kaluwasan, kining gibuhat sa Ginoo nga pagluwas niya nato, gigamitan ni og duha ka mga words. Unsa to nga mga words? Redemption, ikaduha ransom. Dili ta makasabot
sa gibuhat sa Ginoo nato, unless nga di ta makasabot nining duha ka mga pulong, redemption o pulong nga ransom. Sige man tagsimba, sige tatambong sa kapilya, sige tatambong sa misa, makadungog ta sa pulong, gitubos ta sa Ginoo, gilukat ta sa Ginoo. Pero ang pangutana, nasabdan ba nato na nga mga pulong sa atong kinabuhi? So karong hapon na tabangan ta mo sa grasya sa Ginoo nga masabtan nato ang kaluwasan nga gipabuhagay sa Ginoo kanato. Pinaagi sa pagsabot ni ining duha ka importante nga pulong sa kaluwasan. Ang una, redemption. Kining word nga redemption, kanos aman ni nato gamiton nga word? Kanos aman ni gamiton nato nga word ning redemption? Paglukat, pagtubos. Kanos aman gamiton nga word kining redemption? Ha? Kon dunay mahitabo nga prenda. Kana bitaw nagprenda kag usa ka importanteng butang. For example, alahas, imo man ning iprinda sa punsyap. So ang usa ka importanteng butang nga imong gipanag-iya, kung imo ning maprinda ngadto sa punsyap o maprinda nimo ngadto sa laing tao, makuha lang nimo na kung naay gitawag nga redemption. So ang word nga redemption gamiton lang ni kung dunay nahitabo nga pagprinda. Makuha ni nimo ning imong giprinda kung naay tubos, kung lukat. 50,000 nimo giprinda, imo na siyang lukaton. So ang pangutana mao ni, nganong ang kaluwasan sa mga tao gamitan man og word nga redemption? Nganong ang kaluwasan gigamitan man ni og word nga lukat kung tubos? Unsa man day nahitabo nato? Unsa nahitabo day nato? Wa di ay tay kalainan sa butang nga prenda. Sa ato pa ang mga tao prendado. Mao nang ang Ginoo mianhi sa kalibutan aron ta lukaton. Nganong lukaton man ta? Kanos naman gamiton ang pulong lukat kung naay nahitabo nga prenda. Sa ato pa kay ang Ginoo mianhi sa kalibutan lukaton ta. Sa ato pa ang mga tao prendado. Kanos aman ang tao na prenda? Naprinda sa tao ang iyang kaugalingon sa dihang midisobey ang atong unang ginikanan. Ang atong unang ginikanan, property na sa Ginoo. Ang tao, panag-iya na sa Ginoo. Pero unsay gihimo sa tao? Iyang diprinda ang iyang kaugalingon sa poder ni Satanas. Mo nang kinahanglan tang lukaton. Diha na himugso ang kaluwasan. Nga ang tao di ay nanginahanglan og manunubos. Kinahanglan tubson. Nganong tubson? Kay naprinda man niya ang iyang kaugalingon sa poder sa yawa. Kung pananglitan ang inyong alahas, ang inyong property, nga inyong ipanag-iya, naprinda sa punsyap, o sa may buhaton ninyo? Unsa may imong buhaton kung ang imong importanteng property naprinda ngadto sa punsyap o sa laing tao? Kung ang maong butang importante para nimo, mangita kagayog paagi nga lukaton ka na. Kay kung ang maong butang wala nay value sa imong kinabuhi, iparimate. Di ba? Panalitan na prinda ng butanga. Kung wala nay value sa imong kinabuhi, pasakti na siya. Ayaw na lukata. Ang paglukat sa Ginoo nato mauna ang indicator nga kita bililhon ta sa Ginoo nganuman iya man pang gitubos palakpakan natong Ginoo. Sumaon nang mahitabo sa tao na prinda siya
Kay napringa man siya, kung ang imong property mahal nimo, pangitaan gyud nimo paagi nga makuha nimo didto sa napringahan niini. Sumo na ang word nga redemption. Makasabot gud mo ini kung sulay mo og prinda. Ang makarelate nako ini, ang daling makasabot kadto yung sinati og prinda. Kisa may nakaprinda na dinhi. Taas ang kamot. O kana. Mo na sila ang daling makasabot sa akong giingon. Di ba sister? Kung ang imong alahas na prinda, imo gid nang tubson, di ba? Mangita yung ang ako ro bang alahas hapit na ba marimati? Kinahanglan mangita na gud ko ni ika tubos sa akong alahas. Pero ang imong alahas wa nay balyo, iparimati na. So as long ang Ginoo gitubos ta niya, but ipasabot, bilihon ta, mahal ta sa atong Ginoo. Palakpakan ng Ginoo. Ikaduha nga word, sa itong ikaduha nga word, ransom. Kining ikaduha nga word nga ransom, kanos amane gamiton. Kanos ni gamiton? Kanos ang gamiton kining word nga ransom? Because Christ give His life as a ransom. Ang nahitabo nato, giransom ta ni Jesus. Apan ang pangutana, kanos naman gamiton kining word nga ransom? Ha? Kung dunay mahitabo nga kidnapping or abduction. Kung pananglitan ang imong anak na kidnap, ipalukat mo na sa kidnapper. Ang tawag ana ransom money. Dili nimo makuha ang imong anak kundi nimo ma-provide ang unsa? Ransom money. Ang pangutana, nga naman nga si Kristo mianhi man sa kalibutan as ransom. Naon sa banda ita? Naon sa data? Wa mo kay balog naon sa tayo ang nahitabo sa tao, wala siya kalainan sa nakidnap. Ang atong unang ginikanan si Adan o si Eva, nakidnap. Kisa may kidnapper? Si Satanas. Kitang mga tao, anak ta sa Diyos. Ang yawa, ang kidnapper. Kaya gikidnap ang tasayawa, kinahanglan og ransom. O kinsa man ang nag-serve as ransom? Christ. Si Christ ang nahimong ransom. Kay nakidnap man ang katauhan sa poder sa yawa. Kaganina, nakasabot mo kaganina sa redemption, kaya nakasulay man mo prenda. Pero kining ransom, nakasulay na mo gikidnap mo? Ha? Di kita pwedeng kidnapon. Bisan pa mo adto ta sa abo sa magpabulunta, kidnap ako ninyo. Di kita kidnapon sa abo saya. O sabi, nanong napali rason sila nga mag-kidnap na to? Brother Yong, bisan pa mangadto ta sa Marawi, manoktok ta sa mga kidnapper, kidnap para ko ninyo. Di kita kidnapon. Kinsa man ang kidnapon sa kidnapper? Kadturag yung mga anak o kwartahan. Sa ato pa, kita di ay nga mga tao, kay nakidnap man di ay ta, sa ato pa, anak di ay ta, sa atong adunahan na Ginoo. Ang Ginoo man ang pinagkaadunahan ng iya man ang tibok kalibutan, ang tanang butang. Tapos, by virtue of creation, anak man ta sa Ginoo. Mauna nga ang kidnapon sa kidnapper kadto yung anak sa makwartahan. So as long nga gikidnap na sa yawa, ang buot ipasabot nga kita di ay bililhon og mahal nga property sa Ginoo. Palakpakan nato Ginoo. Sumo na ang meaning sa kaluwasan. Gigamitan og redemption, gigamitan og ransom, para ta makasabot kung naunsa ta o giunsa pod ka sa pagluwas sa Ginoo.
ug dinhi nato masabtan ang tubag sa unang pangutana. Nganong ang Ginoo manggod mo ay motubos nato? Ang tubag mauni kay sa balaod sa pagpangprinda, in the law of redemption, once nga mo prinda ka, principal plus interest man na kay alahas imong giprindag 50,000. Unsa may mahitabo? Imo ba ning lokaton og 50,000? Ang tubag dili. Kay nagdemand kini og interest. 50,000 ang prinda. Imong gustong lokaton, ang imong kwarta 50,000 ra. Malukat dili. Di mo pwedeng lokaton. Ang paglukat higher than principal. Meaning, kung ang mga tao na prinda ang motobos, dili kapantay sa tao. Nakuha niya kung puwen? Ha? Kay dili ma-comply ang law of redemption. Kay 50,000 ang prinda, 50,000 ang paglukat. Dili pwede. Kinahanglan ang paglukat taas sa principal. Sa ato pa, kung ang tao ang tubson, kung tao ray motobos, patas lang. Mo nang walay tao nga pwedeng motubos sa tao kay patas na tang tao. Kinahanglan ang motubos nato dili tao. Kinahanglan nga ang motubos nato labaw sa tao. O kanus amang nahitabo nga naay tao nga labaw sa tao. Kanus amang nahitabo. John 1:1-14. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh. Kanus ang nahitabo sa kasaysayan sa kalibutan, kanus ang nahitabo sa kasaysayan sa tao, nga dihay tao, nga labaw sa tao, sa dihang ang Dios nahimong tao. Sa iyang pagkatao, tupong ka. Pero sanglit siya, dili kay tao man lamang, siya Dios man nga nahimong tao. Sa atong pagkatao tupong ta, apan labaw siya, kay dili siya kay tao lang, siya Dios nga nahimong tao. Ang pangutana, posible na bang lukaton ang tao? Posible. Nga naman, diha na may nahimong tao nga labaw sa tao, kay Dios man siya nga nagpagkatao, way lain si Ginoong Hesukristo. Palakpakan na Ginoo. So natubag na bang pangutana? Natubag na? Yes. Nga nganong walay tao nga makatubos? Nganong ang Diyos yun ang mangunay sa pagtubos? Natubag na? Klaro na ba ito? Isa pa, kasi na pa clarification. Kaya mo proceed ko sa last question. Proceed na lang kayo mo klaro na ito para na. Okay. Sunod nga pangutana. Nganong sa kaluwasan kinahanglan pa man ang mahal nga Birhen nga Maria? Di ba di ay pwede nga ang manluluwas di na moagi sa mahal nga Birhen? Nganong naglangan-langan pa man gyud siya? Nganong imabdos pa man siya og siyang kabulan? Nganong ipagkatao pa man siya, magkamang-kamang pa man siya, mudako pa man siya nga bata, hangtod mahimong hamtong, hangtod mo edad og 33 anyos, usa pa taniya tubuson. In short, nganong ang mahal nga Birhen gipaapil pa man sa buhat sa Ginoo sa pagpangluwas. Ang tubag mauni. Hebreo 9:22. Kung walay dugo nga ipatulo, walay kaluwasan o katubsanan nga maangkon sa tao. Sa daw? Kung walay dugo nga ipatulo, walay maangkon nga katubsanan sa atong mga sala. Sa ato pa, sa kaluwasan, kinahanglan nga dunay dugo nga ipatulo.
Ang pangutana, kinsa may muluwas nato? Unsa to kinsa muluwas nato? Isa to maluluwas. Ang atong manluluwas Dios. Karon kay ang manluluwas Dios man, ang kaluwasan kinahanglan magdugo nga ipatulo. Ang pangutana, naabay dugo ang Dios? Wala. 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 Wala, kay walay blood bank sa langit. Nganong walay dugo ang manluluwas? Kay ang iyang kinaiya espiritu. Asa mabasa? Juan 4:24. Ang Dios espiritu. Ang pangutana, unsa may espiritu? Lucas kapitulo 24 versikulo 39, ang espiritu walay unod, walay bukog. Unang Korinto 15:50, wala sa dugo. Unsang espiritu? Walay unod, walay bukog, walay dugo. Ang pangutana, unsaon man sa Dios sa pagluwas, ngawa man sa dugo. Ang sabay buhat ko sa Ginoo. Ang manluluwas Dios, ang manluluwas espiritu, kay espiritu walay dugo. Karon ang kaluwasan kinahanglan magdugo. Asa man siya muambit og dugo? Tubag Hebreo kapitulo 2 versikulo 14. Sabay giingon, si Jesus sama kanato nga mga tao, nakaambit kita og unod og dugo sa atong ginikanan. Mo bitaw ning mga nanay, once nga magbaptos mo, hatagan mo sa midwife og ferrous sulfate. Kana ba murag imno ni mga murag taya, no? Di ba hatagan mo anak? Para dili mo mahimong manemia. Kay ngano man, ang bata nga inyong gimabdos, inyo maning paambitan og dugo. Sumala sa kaalam ni Solomon kapitulo 7, mo kini ang atong babasa dinhi sa balaan nga kasulatan. Kaalam ni Solomon kapitulo 7 versikulo 2 kama 5. Sulod sa siyam kabulang ang akong lawas na porma pinaagi sa dugo sa taguangkan sa akong inahan. Unsa daw? Sulod di ay sa siyam kabulan ang inyong gimabdos mga nanay na porma di ay sa dugo ninyo isip inahan. Sa ato pa nganong si Kristo kinahanglan yun nga sa buhat sa kaluwasan papilon si Mama Mary kay diha sa mahal nga birhen mukuha ang manluluwas og dugo nga gamiton sa paghinlo sa mga sala sa kalibutan. Mao na ang mahal nga birhen wa gyud sa kay kun ang mahal nga birhen na ay mansa sa pagpakasa wa tay kaluwasan. Kaya ang maluluwas, diha man may kuhag dugo. Karon kung ang dugo sa mahal nga birhen, dugo nga na tapdan og sala, unsaon man ang paghugas sa sala, nga hugaw man ang ihugas. Ha? Mauna nga ang mahal nga birhen, apil siya sa kaluwasan. Kay si Kristo, wala gyud magbalon og isa ka balding dugo gikan sa langit. Wala siya magbitbit og isa ka galon nga dugo. Ang iyang gamiton nga dugo nga iyang ambitan, ang dugo nga iyang nakuha sa iyang inahan. Mao nang naposible ang kaluwasan pinaagi sa pagpaagas og dugo. Mao nang dili pwede ingon sa tao nga walay apil ang mahal nga birhen sa kaluwasan. Asa man day ang labaw, ang Ginoo kini mga protestante. Ang Ginoo gani miagi sa mahal nga birhen. Kay diha sa mo ambit og dugo aron iluwas sa katawhan. Pero ang mga dili Katoliko moingon sila wala nay apil ng inyong Maria sa kaluwasan. Unsa may tawag nimo ana? Mga tao nga way batasan. Mga tao nga ingrato. Dili sila kabalo magpasalamat
sa instrumentong gigamit sa Ginoo sa pagluwas niya sa katawhan. Mao nang kitang mga Katoliko di nato pwede itsakura ang mahal nga birhen. Sa kaluwasan, apil siya sa plano sa Ginoo. Mao na nga ang mahal nga birhen kinahanglan gyud na siyang pasalamatan og daygon. Ang unang naghimaya kaniya anghel nga sinugo aron magpahibalo sa kaluwasan nga gihimo sa Ginoo. Og miingon ang mahal nga birhen sa Lucas 1:48, sukad karon ang tanan nga mga tao mutawag kanako nga bulahan. So kanang mga tao nga dili sila makalitok sa paghimaya sa mahal nga birhen, di na sila tao. Mao nang sa Badista ang bata dili tao. Kadugayan di na gyud sila tao, pati mga dagko. Kaya ang tinuod nga tao sumala sa Lucas 1:48, muhimaya man sa mahal nga birhen. Kanang mga tao nga di na muhimaya sa mahal nga birhen, kadudahan na kung tao pa ba na sila. Pero kitang mga Katoliko nagtawag ta sa mahal nga birhen nga bulahan, nganuman sa tanang babae sa kalibutan, dili ang atong lula gipili. Ang gipili si Santa Maria, kay gamiton ang dugo sa pagluwas sa katawhan. Mao nang as honor to the Blessed Virgin Mother, ang simbahan mihatag og taas nga pagrespeto. Gitawag ni nga hyperdulia. Kanang hyper, taas na siya, sama sa hypertension, high blood man na. Taas imong dugo ba? Hyper. Kaya ang ubos na, hypo man na, hypo. Pag mamatay na ka, ang imong dugo, mahypo na po. Sumaw na di gyud nato pwede nga kalimtan ang kaluwasan nga gipadagamtam sa Dios kanato. Mao nang niining panahon sa Kwaresma nga mo-culminate sa Holy Week, paghandom sa kaluwasan ni Kristo. Di kita makalimot nga kita gihigugma ta sa Ginoo. Gitubos ta niya, gilukatan niya sa iyang bililhong dugo, ug ang maong dugo iyang naambitan sa mahal nga Birhen nga Maria. Sumaw na ang duha ka pangutana nga akong gitubag karong kahaponon, naglambigit sa kaluwasan sa Lenten season nga giselebrate sa atong simbahan. Unya mobalik ko alang sa atong question and answer portion. Akong ihatag ang kahigayonan kang Brad Yuyong alang usab siyang pagpaambit sa tema nga iyang giandam alang kaninin. Palakpakan ang Panginoon. Mayong hapon na itong tanan. Unas na atong pasalamatan ng Diyos nga mahinungdan nga nakita karon nagatigong alang sa katungog tuyo nga matod ni Brad Paul ato nadungog nga mawid ang kaluwasan. Nasa ako una. Kaya din ko pangutana dito sa unahan matod pa na apil bagit ang relihiyon sa kaluwasan. Kaya sa ato nadungog sa itong panahon karon mayon ba sila bisag unsa nga relihiyon. Kanang word nga bisag unsa. So makaingon ta nga giratsada ang tanan. Pero nasa uban ngayon walay relihiyon nga makaluwas. No church or no religion can save. So man ang ato topic karon ato tanawon. Kasi masugod sa dili kun ato tanawon sa internet at Google sa atong panahon karon. Dunay nay kapinsa 45,000 kapundok sa Kristohanon nga pinuhuan. 5,000 different Christian denomination. Muna ang ato ni tanawon karon haron na kung asa tanang sakop ang ato dinhi wata mga taki sa proteksyonan nato nga dinhi Katoliko. Dili maayo nga dili ato isulti ang tinuod. Yang kaluwasan para man atong tanan. Mat Katoliko kag dili nagkinahanglan ta kaluwasan. So muna kani hapon na ato ibutya ng kaluwasan makit-an lang nato sa tinuod nga relihiyon nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Muna ang relihiyon importante kayo sa atong kaluwasan. Muna ang ato isugdan. Kung ato tan-awon, di ta magsugod sa Ginoo ni San Pablo sa Episo kapitulo 1 versikulo 10, ang laraw sa Dios ng tumanon sa atong panahon. Mong paghiusa sa mga binuhat, ubos sa pangulo ni Kristo. Paghiusa ang tumong sa atong ginawa, ato paminaw.
Efeso Kapitulo 1, versikulo 10. Tumanang sa Dios ang iyang laraw, inigabot na sa hustong panahon. Hiusahon niya ang tanang binuhat, diha sa langit o sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. So klaro no, ang tumang sa Dios, nang iyang laraw nga tuman, mawito ni Kipasyon ng Brad Paul, no? Nang laraw sa Dios, aron na matuman ang kaluwasan, apil ang mahal ng Birhen Maria. Muna nga sa ako, apil ang relihiyon. Kaya dili kalimod, no? Dias balang kasalatan, ang atong Ginoo nagtukod dito sa kapunungan. Usa ka simbahan, na din ang tumong naatang mati ining maong simbahan. Kung nato tanaw ang Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 matapos sa 19, itataw gid na siya nagtukod dugo sa grupo, no? O sa kasimbahan aron mahimong moyang gamiton sa pagpanudlo sa iyang matutulungan sa tibuok kalibutan. Ato po paminaw. Mateo Kapitulo 16, versikulo 18 ngadto sa 19. Busa sutihan mo ikaw si Pedro, o ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong irilit dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So klaro kayo no? Ng simbahan, ngayong katukuron, ihatagan o kagahuman. Ang mayawi nagkahugan o mga gahom. Nga kung unsay, inyong mga implementar na mga palaod o mga pagtulungan ng simbahan. Klaro kayo no? Ang power, ano masig nga pa yung power? Balik ang power. No man nga makiskit ang pagkakasa. Dili mahimo may sirigway na to ang maghihimo ni Kristo. Paano rin? Kaya naman yan tuyo. Nga matuman ang laraw. Una, ang gibuhat, nanawag sa mga katauhan. Nanawag sa gitawag mga tinunan. O diya sa mga tinunan, nagpili siya 12. Nga gitawag niya mga apostoles. O sabay ang tumong. Ara tumasabtan ang katuyuan sa Ginoo. Nganong nagkinahanglan pa magsiya mga tao. No ato basahon ang Ebanghelyo ni San Marcos Kapitulo 3 versikulo 14 ngadto sa 15. Ato paminan ang tuyo nganong nanawag sa mga tao nga gitawag nga mga apostoles. Marcos Kapitulo 3 versikulo 14 ngadto sa 15. Nagpili siya nga pulo ug duha nga iyang gitawag og mga apostoles, miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako, unya ipadala ko kamo aron pagwali ug magabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. So klaro nga dunay purpose kung tuyo ang Ginoo sa pagpili ng mga taong gitawag ng mga apostoles. Sa tumong aron pagwali may tungod sa gingharian sa Dios ug pag-abog sa mga yawa. Muna kung ang imong pundok na gisudlan, dili mo mabanid balik sa sinugdanan sa President 3 o ngadto sa mga apostoles, makaingon tang dili tinuod ng pundok na imong gisudlan. Kay tataw man, nga din San Pedro to gitukod niya ang simbahan. Og way lain ang simbahan nga maganid nimo gikan sa sinugdanan hangtod karon. Year 2025. Katoliko lagi na simbahan. Ngano? Ang ako ma-prueba ni magsuon. Sa ding hapit ato Ginoo mo sa kabalik sa langit, dunay usa ka apostoles ngayang gihatagan og katungod pagduma sa iyang simbahan. Nga gitawag nato mangulo sa simbahan, naman gitawag nato papa panamahan sa atong simbahan. Kinsa ni tawana? Wala ito yung tanan ang balang kasulatan. Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 21, versikulo 15 ngadto sa 17, so si San Pedro gid ang ato makita. Sa 12 nga gipili niyang gihatagan og yung ta responsibilidad aron dili magkatibulaag ang unang gipili nga katawhan sa Dios. Ato paminaw. Juan Kapitulo 21, versikulo 15 ngadto sa 17. Human nilag pangaon nangutana si Jesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa paghigugma nimo niining mga butanga? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, at imana ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab,
Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mayngon kaniya, at timana ang akong mga karnero. Unya sa katulong higayon, si Jesus mayngon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo, tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa katulong higayon, gihigugma mo ba ako? O si Pedro mayngon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. So, nganong katulong ang balik-balik sa itong Ginoo ang maong pangutana. Gani si San Pedro na subo. Oo, Ginoo, nasayod ka, naghihugma ko ikaw. Tungod kay atagan niya og dako nga responsibilidad. Nga dili magkatibuaag ang panon sa katawhan sa Dios. Kinahanglan adunay madumala. Kaya ang simbahan may usama sa kapamilya nga kinahanglan adunay amahan. No? Adunay amahan nga mugiya sa mga pamilya aron dili magkatibulaag ang iyang mga ginsakpan o ang iyang mga anak. Muna nga simbahan ko rin mong tanahon, labi na sa itong panahon karon, gitawag ka rin ni San Pablo og haligi og sukaranan sa kamaturan. Muna nga dili ng Biblia may haligi og sukaranan sa kamaturan, kundi ang simbahan. Nagitukod sa atong Ginoong Kristo. Atong mabasa sa sulat ni San Pablo, sa una niyang sulat, unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, ato paminaw. Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Apan kun malangan ako kining sulata maoy magtudlo kanimo kun unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa matuoran. Sumuna ang simbahan mo ang sukaranan sa matuoran. Pero nahitabo maigsoon karon panahon na ilabihan na kadaghan nga simbahan. Ilabi na kadaghan nga panon. Busa ang laraw sa Dios gisupak sa tao. Ang laraw sa Dios nga kitang tanan may usa diya sa salamang kasimbahan. Pero sa sobrang akiat sa mga katawhan, ang nahitabo sa ako naging kaganiha kapinata sa 45,000 kapundok sa tinuhan ng Kristohanon. Muna nga sa inyo na San Pablo, magmakton ta matag usa kanato. Kay si Kristo gibutang sa Dios nga bugto nga patukuranan o sukaranan sa tubagtuo. Ug wala na ilang sukaranan, gawas kaniya nabay bugto nga daghan. Ato basabtang ang pulong bugtong. Ato basa naging ni San Pablo na nasa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 11. Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 11. Kay wala na laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Hesukristo. Wala na lain. Wala kita ito mga Katoliko kasi karon matay tuon. Tinuod, kitang tanan na bunyagan o kitang tanan na ipagtuo. Pero ang ato pagtuo kuwang. Unsa may nakakuwang sa ato pagtuo? Ha, tagakagkagan. Unsa ikuwang sa ato pagtuo? Mangayo kami sa opinion. Usa lang kalitra ako pangayoon. Litirin ang ato ipuno sa ato pagtuo. Kung ang pagtuo, kung na nato gen, kinsa man naging kinahanglan na magtuon, ang atong Ginoong Hesukristo. Unsa ang Gingon sa Ebanghelyo San Juan kapitulo 5 bersikulo 39. Ato paminaw ang barang kasulatan kay siya gyud namulong ana ng atong pagtuon makahatag natong kaluwasan. O importante is kaluwasan ang pagtuon. Ato paminaw. Juan kapitulo 5 bersikulo 39. Nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. So kung mag-isgot tag kasulatan, kung may Biblia sa pagsulti na sa atong Ginoong Kristo. Kung nato tanahon, Christ-centered. Si Kristo ang sentro na nang balaang kasulatan. Labi na sa atong panahon karon nga kumpleto na na. Una kung di ta magtuon, ato gisalikoy ang mga dakong kamatuoran. Mo bitaw mga matod pa ni Saint Jerome, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Tinuod dili tinuod kay kuno sa likoy nato ang pagtuon wa gyud kayo mahibaw-an mahitungod ni Kristo. Una nga diha sa pagpalagad sa simbahan, mali minister mata, makatikista mata, mount sa posisyon mga ingon ta mga ministry ato gisulan simbahan. Importante nga makahibaw ta sa kasulatan. Kay labi na karong panahon na madaghan ang gamit na pero kahibaw unsang paggamit. Naman nga kuno ato basa naging San Pablo, naman sa kaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 ngadto 17, mo ni nga ato madungog. Nga importante kayo nga ato mahibaw-an ato paminawon. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 ngadto sa 17. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata
nagbasa ka na sa balaang kasulatan, kini maoy nakahatag kanimo kaalam og naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong sa ingon ang nag-alagad sa Dios, masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Klaro no? Na kung di ta magtuon sa balang sulatan, di ta masangkap, di ta maandam sa maayo natong mga buhat. Kaya ang kakuwangan ko na to, ang minista kahibaw sa mga pagtulunan ng gabilis ng Ginoo. Kay kung naatay Biblia kasagaran, ato lay suksok sa suok. Natay Biblia kasagaran, ambot, makaabli ba ta sa kadlaw, bisan matakla ta mga 10 to 15 minutes. Maglisod ta na naman, linga kita sa mga butang sa kalibutan. Nakalimtan nato, una taligaman nato, ang espirituhan ng kamatuoran, importante nato. Kung magistot ang kaluwasan, importante ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Mapito ning panahon sa Korisma, ang una gid nga ebanghelyo nga ato nadungog. Sa unang Domingo sa Korisma, unsa man hinumdum mo? Nga atong ginawa nagpuasa sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Gigutom siya kay taway 40 ka adlaw 40 ka gabi. Kita gani kun kita kakaunsod sa kananan, duha ka kananan. Magyaw-yaw na ta. Muna mauta nato sila nga naon sa mga radio yung diha, nagyaw-yaw man. Napasahan sa kaon. Muna masapasan ta sa kananan. Labi nagmanad tag sige Timothy mo. Kung sa'y madaot, mangluag ang mga turnili sa atong utok. Muna nga atong Ginoo na may tawhanon nga kahimtang, dili man siya ang iyang inong pagka-Dios, kundi Dios siya og tao nga tinuod sa manato, labton sa kagutom. Munang sa diyang iinta sa taas, kung tinuod kang anak sa Dios, imo ampahan kining bato. Unsay tubag ni Kristo? Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi sa mga pulong usab sa Dios. Muna importante, no? Kay kung may pulong sa Dios nga yung taato tunan, usa na magpangita sa kamatuoran, nagkaroon panahon ng hilabyan nga kadaghan na tinuan o pulos ng langkon nga kung mosulod ta sa pundok, tuara dito ang kaluwasan. Pagkatako na mga binali. Kay kung nato tanawon karon, maganam ka ingon ta daghan ning ato tuon ini hapuna makaingon ta usar gid ay katinuan ang makaluwas. Munang ato balikan tong pagpili ni Kristo ni San Pedro nga mahimong amahan siyang ingon ta simbahan, siyang panimalay. Munang siya gitawag na unang amahan kung papa sa atong simbahan nga Katoliko. Kaya ang kantudangan sa papa mo ang ingon ta pagdumala sa panon nga di magkatiwaag. Muna nga sa basaw ni Propeta Isaias Kapitulo 22, versikulo 21 hanggang 22, ang giyatagan dahil sa Ginoo Yahweh nga mo si San Pedro aron mahimong amahan sa tanan mga lumulupyo, sa tanan nga katawhan. So ang pagkamahan dako kayo nga iyon ta resto o responsibilidad pagduma sa iyang iyon ta nga ginsakpan aron dili magkatibulaan. Ato paminawon ang ingon sa mga basahon. Isaias Kapitulo 22, versikulo 21 ngadto sa 22. Sunuban ko siya sa imong biste, o baksan ko siya sa imong bakos, unya itugyan ko kaniya ang imong gahom, o mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem, o sa Huda, o gisangon ko sa iyang adaga ang Yawi sa balay ni David. Siya'y moabli ni ini, o walay makasira, musira siya ni ini, o walay makaabli. So klaro, kinsay gipili sa Ginoo nga mahimong unang mga amahan sa iyang simbahan? Ni San Pedro. Unang nagikan ni San Pedro hangtod karon, pila naman ka mga pangusa atong simbahan kay wa man ni mabugto. Wa man ni maputol. Kay kung nabugto ni pagkamatay ni San Pedro ay ni puli, makaingon ta na maka si Kristo. Tiningong mo si Kristo bisan ang kanghaan sa kamatayon, dili kayo makabuntog niini. Muna nga si Kristo di man mamakak, sugikan ni San Pedro hangtod karon, pila naman ka mga pangu sa atong simbahan nga gitawag mutog Papa. Ha? Adunay? Oh, ning 236. 266. Yes, 269. Kaya nga edad sa itong simbahan, pila naman ang edad sa simbahan? Adunay 1992. Ang simbahan nga naglawig sa kasaysayan na dunay mga pangulo. Why pagkabugto? Nga nang manabugto, ato basahan ni Kristo sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 20. Mateo Kapitulo 28, versikulo 20. Ug tudloi sila pagtumon sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pagkaubanan mo sa Ginoo,
Muna nga dito mga tuon, ang mga baka kon magtutudlo, nga sarang gilutos ang unang simbahan, nagkatibulaag, nahanaw. O dito nga sa Pilipinas, 1914, nagdadasa nga ni Kristo. Masang ni grupo ha? Ha? Nga din nila sa Pilipinas tukura. Matod pa silang pasugo, magasin, way back on 27, 1914, that Felix Manalo is the founder of the Iglesia ni Kristo. Si Felix Manalo, mo'y nagpaila nga pagka yung tawala na sa simbahan nga dito sa Jerusalem nagsugod, sinilutaw din sa Pilipinas si 1914, 1914, no? Wala kisa kayo na makakini, si Kristo o si Felix Manalo? Klaro kayo si Kristo dili mamaka, no? Kaya ang tanan mga pulo nga maggawa sa baba niya, ang tanan matuman gayon, dili mahitabo nga mapakyas. Mabito niya siya, matapos ang langit ug ang yuta, ako man ako ipamulong dili mahitabo nga mapakyas, no? Kalimutan ng asa na mabasa nasa Biblia. Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 24, versikulo 35. Pero dili na nato basahon sa dagat nga rin sa yung mga panghitabo sa itong kapanahonan karon. Nga sa ako nagingon, grabe naman karagaring tinuan. O pulos mangangkon, nga sila mo itinuon. Ining pagpangangkon sa yon, pero ang pagprueba, lisod. Pero kami karon hapon na, nagdamig nga dokumento. Nga kung doon ay mag-igsuna na itong adik katoliko, karon nga dool, mangutana usa inyong prueba ng simbang katoliko nga naglawig sa sayan gikan ni Kristo hangtod karon way pagkabugto na kompleto ta kay kini ato dili ni bana kundi ang atong gidala dinhi kamatuoran kompleto tag kamatuoran muna kini nangabot sa tong panahonan karon mo ning gitagna sa Ginoo nga manulpot nga madilipiyon manulpot nga magdadaas ang lan og nahitabo ni nagsugod ni Martin Luther kano sa si Martin Luther ni siak simbang katoliko. Ha? Datong tuig 1517, 1517, no? Natuman naging ni Kristo. Sa ngayon ni Kristo, Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 24, versikulo 4 hangtod 5, kama 24. Ato kami naon. Mateo Kapitulo 24, versikulo 4 hangtod 5, sa kama 24. Si Jesus mitubag, pagbantay kamo, ug ayo kamo palimbong ni bisan kinsa. Kaysa ako ngalan, daghang tao amo anhi nga mag-ingon, ako mao ang Mesiyas. Kay manumha ang mga mini nga mga Mesiyas o mga mini nga mga propeta, magbuhat sila mga dagkong milagro o mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kun mahimo. Klaro, muna may unta nga, nagkaayo lagi masakit yun. Doon naman lagi bakol nga nakabaro. Doon naman lagi butang nga naayo nila. Muna ang mutuo din tatungod ka na kahimog milagro. Tataw ang ginos ng Ginoo. Maghimo sila madaghan nga mga milagro. Kung mahimo pa, pagbantay kayo ko mo. Kaya kining mga grupo, mo kinang magpasalaag sa piniling katawhan sa Dios. Tataw no? Muna nga, kung mag-iskod tag manungha, diha ng Biblia, wa pa ni sila. Kaya sa ako nang gingon, ang unang protestante, no? Nga lidiya si Bang Katoliko, mao si Martin Luther. Ato tagsa-tagsaon daw, o inyong tanaw, ini mga grupo nga ato, nga nasong palibot karon. Nga ba yung mga Seventh-day Adventist diri dapita? Na, isa may nagtukod nini, o kanus naman ni natukod. No? Ano nagpat kung magtutukod ini? Ang naila kayo nini mo, si Ellen G. White. Kanus sa 1863. Before 1863, wa pa ning SDA, Seventh-day Adventist. Pero kung sila ipasultion, si Kristo sa Badista, ilang kauban, kaluoy ang tanong mga tawhan. Magbasa-basa sa Biblia. Nakabasa nga ni Sud sa atong Ginoo sa templo sa Aloy Papahulay. Mangangkong dayon sila. Ng atong Ginoo ilang kauban. No? Pero kung atong balad man ato toon, pas lang sa pagkakauban, mawagan ni mo sunod sila Aloy Papahulay. Ngay ganang gitudlo ni Kristo. Pero karon imo tan-awon sa YouTube, grabe ang mga lalis. Grabe gihimo ni ato yung mga debater sa SDA. Ato daw mo kutlo na pila ka teksto kung tinuod bang kauban nila atong Ginoo. Mukutlo ta sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 9, versikulo 16. Ato kami na. Nindot ni teksto ha. Juan Kapitulo 9, versikulo 16. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlaw ng ipapahulay. Apan ang uban miingon, usaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini og nabahin sila. So tataw, nga si Kristo wala mo tuman sa ilang adlaw ipapahulay. Wala ilang kurong nga ilang kauban.
luoy ng mga tawhana. No? Daghan pa, wala tamang topic dito sa Loy Paulay, pero gilakbitan lang nako nga kining nagtukod sa SDA, nga mangangkon na si Kristo kauban nila, dili na tinuod. Ngano? Kay si Kristo wala magtuman sa ilang adlaw Paulay nga Sabado, sa ilang mga bansa, no? Mga practices, mga kaliukan na gibuhaton, yan ang maong adlaw. Muna, kita sa buhaton, tuman kay mga sumusunod, ba ni Kristo? Sumuna ang dako nga katarungan o kamatuoran nga si Kristo dili kauban nila. Pasala na ha? So dito sa lain nga grupo. Kung sa may lain nga grupo nga niya din sa kagkagan. Ha? Iglesia ni Kristo. Kano sa natukod? Sa tuig 1914 o 1914. Kisa nagtugan ang ilang kasugo magasin. Usa sa ilang kasugo magasin nga imong ingon tabasahon, ingon dito, way back on July 27, 1914, that Felix Manalo is the founder of the Iglesia ni Cristo. Si Felix Manalo di ay? Pero ilang ibagay-bagay kay Cristo man, unya di man nato mabasa nga tukoron ka akong Iglesia Katolika. Si Cristo man natukod og ingon ta pundok o tinuhan, so nindot paminawon kon tawgon nga Iglesia ni Cristo. Pero ang problema sila ano man ang ilang mga pagtulunan dili haom sa mga pagtulunan ng gitudlo ni Kristo. Kang ilang gitudlo sa Kristo dili Dios kundi tao ra. Iglesia sa tao, dili iglesia sa Dios. Alpat. No? Muna nga ang tanang tinuan mga igsoon pulos na ay magtutukod. Nang tuig pero sa tukora, bisan sa punduka, kumutan mo, naata yung mga record na. Dili ikalimon. No? Muna ako mag-iskot ang kaluwasan, ang labing sigurado naggupos kaluwasan mo ang gitukod ni Kristo. Kasi ang pagkatao, ang anghel ingon, na tao karong kabiuna ang inyong manluluwas, ang Kristo nga manluluwas. So kaya manluluwas man natural kuno sa mga gimo. Parehas pagtukod niya sa Eucharist, makaluwas. Kaya kung gusto ta mga tuglangit, di ta mo kaon og kalan-an langit nun, di ta mahilangit. Muna ang way simba-simba di ka kansos tiyas. Mahuman sa konsagrasyon ay mong lawas ni Kristo, so di gihapon ta makalahilangit. Usa man sa inyong ta panginahanglan sa kaluwasan. No? Muna ang relihiyon, kung mag-iskot ang relihiyon, dako kayo og inyong ta gamit, no? Kung kanang gitaw na to og panginahanglan sa kaluwasan. Muna gitaw na to channel nga gamit sa Ginoo alang sa salvation kun kaluwasan. Muna nga dili nga puna ato pagmungon ng manahuna nato nga bisag unsang relihiyon na makaluwas o bisag unsang relihiyon na parihara kay padung sa Dios dili managsama. Nga naman kung mo basahan ang giingon sa basan sa mga Salmo 127 nga kawang lamang gayud ang kahago sa tao. Gawas ko na ang maong balay, ang maong pamilya gitukod sa Dios. Unsa may kawang? Why? Puslanan. May masugutan nga ato gibarugan nga pundok, why puslanan? No? Ato paminawan. Salmo 127:1, gawas kun ang Ginoo mao'y magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago niadtong nagtukod niini. Gawas kun ang Ginoo mao'y magbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Klaro no. Muna unsam ning balay gisgutan dinhi. Ato daw sa San Pablo, ato ni sundan. Kaya ato masabtan nga ang balay dinhi mao ang simbahan sa buhi nga Dios. Nga kung tinukod lang tao kanang imong grupong gisudlan, kawang lamang kay dili man sa Kristo may nagtukod. Ato basa na unang Timoteo 3:15. Unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Apan kun malangan ako kining sulata mao'y magtudlo kanimo kung sao nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Unsa kuno nimong simbahan? Mo'y haligi og sukaranan sa matuoran. Mga atuwa dito maminaw simbahan. Nagitukod sa Ginoo dito maminaw anang matinukod lang tao. Kay bisan tuod magamit-gamit sa mga teksto sa Biblia. Pero man sila sugua. Dili man mahimo ang maghimo tag gibuhaton nga wata sugua sa atong Ginoo. Mo bitaw nga tungod kay yung tanagbuhat og gibuhaton tungod kay nagpasa-basa lag Biblia. Nituman kuno sila sa unsa ilang nabasahan ay nitabo wa magkadimao. Ang ilang mga pagtulunan nagkalang rakas. No? Kay gawas kun inyong ta pinadala ka dili mahimo ang magtudlo ka sa inyong ta pagtulunan nga matud panilagikan sa Ginoo. Ato basa ang ingon San Pablo na sa Roma 10 versikulo 13 ngadto sa 17 ato paminaon. Roma kapitulo 10 versikulo 13. Sumala sa kasulatan ang tanan nga mosampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsampit kaniya kung wala sila motuo,
ug unsaon man nila pagtuo kun wala sila makadungog sa mensahe, ug unsaon man nila pagkadungog kun walay magwali ni ini, ug unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali, sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil niadtong nagwali sa maayong balita, apan wala mudawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias miingon, Ginoo, kinsay mutuo sa among giwali? Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. So klaro kayo no. Mo sana to pagkadungog kun way gipadala nga magwali. Mo nang atong pasalamatan ng Dios sa pagpakan, nga karon hapon na dunay taga Bohol, dunay dito sa Bohol. Ngayang gipadala dinhi si Brad Paul aron makawali sa may balita sa kaluwasan. Palakpakan nato ang Ginoo. Mga pangutana, kinsa may nagpadala ni Ellen Goldwhite? Ganito nga naman dito sa Amerika. Lang angkon nga si Ellen Goldwhite o sa kapropeta. Pero di ko kakabasa sa Biblia, mahuman lang yung magbasa kapila balik-balika. Di kagyud kabasa og pulong nga Ellen Goldwhite. Pero kung magisgot ang atong tinuan ato, yung kasubayon, gikan sa sinugdanan, hangtod gani abot sa Pilipinas, ato ginang masubay. No? Istingan natong subay. No? Kung mo ingon ta tanan ang balang kasulatan, pagtukob ni Kristo sa iyang simbahan dito sa Palestina, dito sa Jerusalem. Muna nagsugod ang mga simbahan dito sa Jerusalem. Suma sa narikod sa Lucas, Kapitulo 24, versikulo 47. Ato na ni basahon. Ato ni subayon, hangtod maabot sa ingon ta daganan nga maong kamatuoran nga niabot sa Pilipinas 1521. Sige ato paminawan. Lucas Kapitulo 24, versikulo 47. Kinahanglan nga isangyo pinaagi sa yangalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Asa ko na magsugod? Sa Jerusalem. Nan kang simbahan sa Jerusalem gilutos man. Nagkatibulaag man ang katawhan dito. Kung mo basa ng whole chapter sa Buhat sa mga Apostoles chapter 8, no? Nagkaguliyang ang unang mga Kristiyano nang layas sa lain dapit. May niabot sa Antioquia, sa Pisidia, sa Listra, sa Derbe o sa Rindi nilang dapit. Ug ang unang inunta katawhan ni Kristo nga nakabot sa Jerusalem, sa Antioquia unsa may gingaan sa mga tinunas ng Ginoo. Ato na tanaw nakasubay bata ng mga Katoliko. Unsay unang nga ni imong simbahan? Wamo kay bawat nagakagagan? Ato pasuti ang balang kasulatan. Buhat Kapitulo 11 versikulo 26. Kung unsa ginganlan Benedicto og Katoliko. Ato panginaon. Buhat Kapitulo 11, versikulo 26. Sa dihang nakitaan siya ni Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakiguuban sa mga magtotoo diha sa simbahan. O gitudloan nila ang daghang katawhan ug ang unang higayon ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon dito sa Antioquia. Unsay tawag sa mga katawhan nga mga sumusunod ni Kristo? Ha? Kristohanon. Muna may online tinon, ngano Katoliko may nga na? Kinsa may nagnani ni Katoliko nga simbahan? Nga word Catholic gikan sa ingon ta Griego nga pinulungan. Nga Katolikos o Katolis nga nagkalugan og tibuok kalibutan or universal. Kinsa nag unang ningana ang Katoliko nga simbahan? Si San Ignacio dito sa Antioquia. Usa tuiga si mga tuig 1007. No? Si Asinto 7 ngadto na sa mga 110. Di pa ninganli og Katoliko. Nganong gingalan ni Romano Katoliko kinsa may nagbuot ini? Ang nagbuot gid ini mao atong Ginoong si Kristo. Dili kini buot-buot nanganlan ni Romano Katoliko kun dili ba ang Ginoo mo ay nagbuot. Asang basa sa Buhat Kapitulo 23 versikulo 11 ato sumayon. Buhat Kapitulo 23, versikulo 11. Nianam pagkagabi ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo og miingon, ayaw ka hadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Klaro no, kisa na mo ang atong Ginoo. Nitungha tupad ni Pablo. Ayaw ka hadlok. Nagpamatuod ka kanako dinhi sa Jerusalem, kinahanglan pamatud-an mo sa ko dito sa Roma. Ang pangutana, nakaabot ba si Pablo sa Roma? Mukutol daghang teksto na pero mukutol tag usa. Musubay lang gyapon sa Buhat sa mga Apostoles. Buhat Kapitulo 28 versikulo 15 ato basahon. Buhat Kapitulo 28, versikulo 15. Sige.
apan mga kaigsuonan sa Roma nakabalita mahitungod kanamo og nangadto sila bisan kadtong layo pa kaayo nga gikan sa tabuan Yahweh ug sa tulo ka abutanan aron sa pagsugat kanamo sa pagkakita ni Pablo kanila nadasig siya og nagpasalamat sa Dios. Nadasig si Pablo sa dini abot sa Roma, daghan ang magtuto nga nag-una dito. Kay dunay nag-una pa ni San Pablo nga mga inunta mga tinun-an sa Ginoo nga nagkatibulaag sa kanya nga dapit og gisangya na nila guwana dito sa Kristo. Muna nga sa sulat sa San Pablo kadto sa Roma, mao kinagpamatuod ng Roma, mao nga nagpakailap sa tibok kalibutan sa mapagtulun-an ni Kristo. Kay kung napang Roma, makaingon ta nga dili mo kailap sa tibok kalibutan, pero kanang may kabuton sa Ginoo, matuman gayud ang iyang laraw. Ato basa ng Roma kapitulo 1 bersikulo 6 ngadto sa 8 ato paminaw. Roma Kapitulo 1, versikulo 6 ngadto sa 8. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiyan ni Kristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan, hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahan og sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, napasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw na sa tibok kalibutan ang inyong pagtuo. Klaro. Munang kita og Romano Katoliko kay ang Roma mong sentro sa Kristyanismo. Nga mo'y nakapalukop sa tibok kalibutan sa mga pagtulun-an ni Kristo. Dili gina nimo malalis teksto ha. Kung gamito naglaintingan mo samot kaligo ng atong simbahan. Nang Roma mo nakapakailap sa tibok kalibutan sa mga pagtulun-an ni Kristo. Muna kitang taga Roma kanato tanawon. Di pahimangnoan ta ni San Pablo. Nining maong pahimangnoan. Sa ni pahimangnoa? Ato basa ng Roma kapitulo 16 versikulo 17 ngadto sa 18. Nga kita ang giadresan ana. Nga magbantay ta, maglikay ta. Niadtong mga tao nga mobahin-bahin kanato. Ato paminaw. Roma Kapitulo 16, versikulo 17 ngadto sa 18. Hangyoon ko kamo nga mga igsuon, magbantay o maglikay kamo ni adtong mga tao nga mobahin-bahin o musamo kaninyo, pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat kay ang nagbuhat niining mga butanga wala magalagad kang Kristo nga atong Ginoo kundi sa ila lamang kagalingong kahakog gilimbungan nila ang mga kabus og sa labutan pinaagi sa matahom nilang mga pulong og pag-ulog-ulog. Gilimbungan nila ang mga inosente o ubos og mas labutan. Mo'y kasagaran nila na limbungan. Ilang ulog-ulogan. Ang hitabo karon nagkabahin-bahin ka, ang uban to sa Mormons, ang uban to sa Baptist, ang uban to sa Seventh Adventist, ang uban to sa Iglesia ni Cristo, ang uban to sa Mormons o kinsa pa di ang pundok. Nagkabahin-bahin ta kay kasagaran sad sa ila gipanguha, mga umang man. Kusog na sila manginas pero kay baw, ng ilang mga nakuha pulos mga umang kay kasagaran di ito manood og simbahan. Tinoo dili. Pero di sa pagsiguro nga hinimbahon ta nga dito mada kay usay na hinimbahon. Usay ni minister pagani. Mada og lain tinhuan. Ngano? Tungod sa mga offer matod pa nila. Opiran ka og pre-education ni manak, malaran ka. Tagaan ka bugas 5 ka kilo, mga noodles, mga tinapaon sa diha. Usahay malaran ang ato pagtuo sa mga butang nga mga material. Muna ang pahimangnon ni San Pablo hangyon kung magsun magbantay ug maglikay kamo kay kinigot silang mga tawhana, wailain nga ilang suruyon ang mga membro sa simbang Katoliko. Muna agyan simbahan, nagdaggan usab ni sila. Kay mo man ni ang tugihan nilang suruyon ang mga membro sa simbang Katoliko. Muna ang sa may tambag ni San Juan, aron di ta madaan ni anang mga nagkalain mga grupo. Ato daw ni basahon aron ato ni mapamalandungan. Kay mo niyang hinungdan nga karon panahon na daghay mga Katoliko nga tuan na sa lain pundok. Tungod kayo mosunod dinhi mo ang pahimangno. Nani sa 2 Juan kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 11 ato paminawon. 2 Juan 1:9-11. Ang tao nga wala mapabilin o wala mutuman sa pagtulon-an ni Kristo, wala kaniya ang Dios, apan ang amahan o ang anak anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulon-an ni Kristo. Busa kung may muanha kaninyo nga dili magtudlo niining pagtulon-ana, ayaw siya dawata sa inyong balay o bisan gani sa pagtagad kaniya, kaya ang magtagad kaniya nag-ambit sa dautan niyang buhat. Grabe no? Wala di ang Dios nga nang pundok na nagsuri-suri karon na nagpaisilaag na to. Muna pabilin ta matod ni San Juan, pabilin ta nga maliggon sa tubag tuo. Ayon nino dawata kun anay mo ana sa inyong kagalingon.
nga dili magtudlo nining duha ka kinayan ni Kristo nga si Kristo Dios ug tawo nga matuod. Una na may grupo nga si Kristo tawo ra, muna ayaw pagtuwan ang grupo ha. Una sinunod ang si Kristo Dios ra, dili tao, ayaw pagdawat ng pangpagtulunan. Kayo sa ragid kapundok ang gisugos sa panudlo. Nga kung lahi na gani manudlo, pumunta na unsa may imong grupo. So dili gani mangkon nga sakop sa simbang Katoliko unsa gyud ni San Juan, ayaw siya dawata sa inyong mga balay. Ayaw gani pagingon ang kalinaw magauban kaninyo, kaya manghinaot kinas kalinaw makaambit sa dautan niyang buhat. Dautan nga buhat ang pagkabahin-bahin. Nga naman, tungod kay pag-ani ni Kristo sa kalibutan ang iyang tuyo ang kitang tanan mausara gyud. Diya sa usara ka panon, ubos sa usa ka magbantay. Pero karon sa gingon, kapinas 45,000 ka panon. Uni ang tuyo ni Kristo usara man ka panon. Muna nga dito magkiat sa panahon karon, dito mayong bisan sa tinuan na makaluwas. Bisan ko sa tinuan na parihara kay Dios ang isangpit. Dito mo tuwa na, kay irihiya na. Heresy, mausara ka sala. Kung ato na gamiton ng mga pulunga. Muna ingong, kung sa gingon ni Kristo, ato basa ni Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 10, versikulo 16. Juan Kapitulo 10, versikulo 16. Ako adunay ubang mga karniro nga wala mahisakop niining turila, kinahanglan dadon ko usab silang anhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Klaro kayo no? So sa Krisyon ang tanang tao binuhat sa Dios. Kakarniruhan sa Dios. Pero matod pa ni Kristo wala may sakop nini maong panon. Wala may sakop nini maong turil. Kinahanglan nga dadon sila dinhi ug mamati sila sa akong tingog. Kung sa tumong, aron mausa na lang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay, usa na kapanon. Muna nga mahimuag ka ganing panona, mahimuag kaning punduka, mahimuag kaning grupuha nga si Kristo gid ang nagpakamatay tungod ug alang ning mga pundok. Unsa may gingan nimo sa balang kasulatan, gitawag ka nagkaaway ni Kristo. Mga anti-Christ. Kinsa man ni sila? Ato basak na gingan ni San Juan. Unang Juan Kapitulo 2, versikulo 18 hanggang 19, ato paminaw. Unang Juan Kapitulo 2, versikulo 18 hanggang sa 19. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga manhi sa kalibutan ang kaaway ni Kristo o karon ani ana ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan sa kalibutan. Mibulag kanato kini mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod ang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. Klaro no, nagiskot sa naong pundok. So magiskot ang pundok, muna gitawag na to karon og relihiyon. Mabito ka mga apply kag trabaho. Dunay usa dito ka ingon ta Pilipanan. What is your religion? Importante day kado ang relihiyon o pundok na imong gisudlan. Kay kung mahimo ganing pundok ang sa gingani mo, mga kaaway ka na ni Kristo. Nga naman, kay si Kristo nagtukod ko sa lamang kasimbahan. Pero magtukod sa kagay mo, kung sabi nga na, nakigkompetensya ka sa gitukod ni Kristo. Muna, tiyan mga utana ka, asa may kahilabaw ini? Ang tinukod sa tao, ang tinukod sa atong Ginoo nga, nagpakatao, Diyos nga nagpakatao. Tataw. Nga ang tinukod sa tao, dili makaluwas kay ang tao, luwatsunon ko man. Muna, kung ikaw masalig sa kusog sa tao, so ang Diyos musilot kanimo. Ayaw pagtuo nga lakas lang tinuan nga di ka silutan. Kinikuyog ka magtinuan nga tinukod lang tao. Wala silutan mo na sa Ginoo, sa Ginoo sa atong Ginoo. Ato pasulton si propeta Jeremias. Jeremias 17 versikulo 5 ato paminaw. So nga ato mabasa nga silutan sa Dios kadtong mga tawo nga mosalig sa kusog sa tao. Biyaan na to ang tinukod ni Kristo ug musud kag pundok na tinukod lang tao, kusog sa tao, kaalam sa tao. Ato paminaw. Jeremias 17:5. Jeremias Kapitulo 17, versikulo 5. Nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kadako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Klaro na. Sa kuno, silutan si Ginoo. Muna nga dito may nabisa kung sang tinuhaan na parihara. Dili nimo ikakomparar ang tinuhaan na tinukod ng tao ug ang tinuhaan na gitukod sa Ginoo. Kaya sa Ginoo iyang silutan. No? Muna nga mamalandong ta sa atong kapanahon karon. Ang tanan ng kadungog sa ato iyon ta topic isutan karon mamalandong asa ka pundo ka karon sa
sa pundok nga tinukod lang tao o sa pundok nga tinukod sa atong Ginoong Kristo. No? Muna usa sa ato, usa pa sutod si San Pedro. Kay mo ni mga hinungdan nga nagkadaghan ang mga grupo karon tungod dinhi mga mini nga mga magtutudlo. Ato basaon ang 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3. 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3. Ingon nga kaniadto may mga mini nga propeta, mutungha usab sila diha kaninyo ang mga mini nga mga magtutudlo, magpayuhot sila bakak og magadaot nga mga pagtulunan og isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila. Busag maabot kanila ang kalit nga kalaglagan, apan bisan pa niinig daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga dautan. Busa pasipad-an sa mga tao ang matuod nga dalan sa ilang kahakog, pahimuslan kamo sa mga minig nga mga magtutudlo, pinaagi sa pagsultig tinumutungong mga subilanon, dugay na silang gaandaman sa silot o nagtukaw kanila ang kamatayon. Klaro no? Doon ay ganda nga silot. Kining mga minig nga magtutudlo og ang nadani nila. Dugay na silang giandaman sa silot ug naghulat kanila ang kamatayon. Muna akong dito mga langgong sa atong panahon karon hilabi na kadaghan ng mga sikta nga nanulpot murag mga uhong. Nga diin malipat kita. Kay karon panahon na Biblia gyapon ilang gidaan. No? Muna makutlo ko gamay ug pagtulunan nga ato ingon ta ikabilin-bilin kaya ako pabalikon si Brad Paul. Parang lit, kanya magiging inyo silingan, no? Nga SDA. Naibaw ta silang pagtulunan. Nga doon ay mga pagkaon nga ilang gilikayan. Kaya mo kaon tagbaboy, matod pa nila, impierno ta. Karang huwag naman na. Kung mga ontag baboy, may impierno ta, na ilang kung gamito ng Isayas, 66 versículo 17. Muna ato ni tanawon, kung saan natin paghusay ang balang kasulatan. Kini kung magtuuntag Biblia, makabasalat ako sa kateksto, muhatag dayon tag konklusyon dili na mao mapamaagi sa pagtuon kay matod ba ni Kristo kun ato panhos Kristo og sulti naman sa Lucas 10:26 unsa ang gipamong ato ra ni kaminawon importante ni kun magtuon tag balang kasulatan. Lucas 10:26. Lucas kapitulo 10 bersikulo 26. Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan ug giunsa man nimo kini pagsabot. So tataw no, nga kung mabasa ta kasulatan nato sabtong. Dili ka makabasa ta diha sa ingon ta Levitico kapitulo 11 bersikulo 7, makabasa ta ang baboy di pa kaon. A conclusion di pa kaon ang baboy. Kumusulpak ta ini impierno ta. No? Muna magtapik to kadiyot og gamay lang pila ka mga teksto. Kung magtuon ta mahitungod sa dietary law, balaod mahitungod sa pagkaon, mo ni ang atong babasa sa balang kasulatan. Panahon ni Noe. Gisa man si Noe. Si Noe mao to ang inila nga tawo sa ang tugon. Nga gipaluluban sa Ginoo ang kalibutan sud sa usa ka tuig. Grabe dugaya no? Usa ka tuig usa man ni kumpleto ang paghubas tubig. Kisa may tawo mabuhi ana. Kisa may mananap na mabuhi ana. Wa. Ang nakasakay ra nitong arka. Pila ka tawo ang nasalbar? 8 ra gid taon ka tawo. Karon sa diyang nangawas na sa arka unsa may kasabutan gimo sa Ginoo sa pamilya ni Noe. Ato basahon ni Genesis kapitulo 9 bersikulo sugod tag 1. Ang 4 aron ato makuha ang insakto nga tuon nining mahitungod sa pagkaon ato paminawon. Genesis kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto sa 4. Gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug giingnan, panganak kamo aron ang inyong mga liwat mosanay sa kalibutan. Mga hadlok kaninyo ang tanang mananap, lakip ang mga langgam, ang mga gagmayng mga mananap ug ang mga isda. Gitugyan sila sa Dios ubos sa inyong pagbuot. Makakaon kamo sa tanang mananap ug sa lunhang mga tanom, kay gitugyan ko kaning tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabutang ang kinahanglan dili ninyo kanon ug kini mao ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi anaa man sa dugo. Klaro no, ang tanang matang sa mananap mangihalas unsa diha gipakaon sa atong Ginoo. Mo ni sa panahon ni Noe. Pero sa nagkatang ang balaod sa katawon sa Israel na usab man. Doon na may mga pipila yung ipanganda ng mahayop na dili mahimong kanon. Og mo ni ang gituman sa atong magigsuon na 70 Adventist. Ato di basahan kay nasa gipakaon nila, di nasa sila mukaon. No? Ato basahan Levitico, nga din ang gatagan sa mga balaod, mao ra gid ang Israel. Mao ra gid ang katawhan nga yung mga Hudiyo. Muna nga naito ka Pilipinas, naito kami magpa sunod-sunod ni balaora. Nga wa unta sila hatagi ning balaod kay di mangod iyon ta maayo
nga mo implementar kag balaod nga wa ta kasabot kung apil ba ta sa giatagan na no ato basahon ang Levitico kapitulo 11 mubasa lang tag 1-2 din kama dito tag 7 ngadto sa 12 Levitico kapitulo 11 bersikulo 1 ato sa 2 kama 11 Unya ang Ginoo moingon kang Moises o kang Aaron sultihi ang mga Israelita nga kining mosunod mao ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon kining mga mananapag kinahanglan isipon nga hugaw ayo kamo pagkaon kanila og likayi ang ilang patayng lawas. Hangtod 12. Apila lang sa dagat. Hangtod 12. Katubigan. Kay mga nailig bansay, mga nukos, mga way kapay, mga himbis, mga kinason ana sige. Siguro city. City nga to sa 12. Ang baboy bisan tuod kung pikas ang kuko niini dili man kini mousap sa kinaon. Busa hugaw kini alang kaninyo. Ayo kamo pagkaon sa karne nining mga mananapa o mihikap sa patayng lawas niini kay hugaw man kini alang kaninyo. Sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig makahimo kamo pagkaon niining mosunod. Ang tanan nga naa magpuyo sa kadagatan o sa mga suba nga may mga kapay o mga himbis kapan bisan unsa nga naa sa kadagatan o sa mga suba o sa katubigan nga walay mga kapay o mga himbis dili angay kanon. Klaro no? Nga muna nga ingon ta mga balaura ang yung tagisunod sa mga igsoon nato mga SDA Seventh Day Adventist. Ang pangutana, kining balaura intended ba sa tibuok kalibutan? Sa lain-lain nasod, di ko kakabasa na sa Biblia. Kinsa na magatagan sa balaod? Ang Israel ra. Muna nga bisan langyaw ka kung nagpuyo ka sa Israel na itong panahon na musunod kagid sa mga balaod dito sa Israel. Sa Israelita rin, nga naman, ato basahon ang Salmo 147, versikulo 19 at 20. Ang Israel ra, wa may bawa niyang lain nasod, pero ang Kristo tibok mga kalibutan na ginbol. Sige ato basahon. Salmo 147, versikulo 19 ngadto sa 20. Gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan, ang iyang mga balaod o ang pahimatngon ngadto sa Israel. Wala kini niya buhata sa ubang mga nasod, wala sila masayod sa iyang mga balaod, dayga ang Ginoo. Wala masayod ang ubang nasod. Wala niya buhata para sa tibok kalibutan sa lain-lain nasod ko dili sa Israel ra. Exclusive nga balaod gatag sa atong Ginoo dito sa katawhan sa Israel. Muna kunaay magkapila-pila ni balaod nga dili Israelita, nga taga Pilipinas, taga Amerika, taga Espanya, dili mo sugot ang Ginoo na gihatag ra na niya sa tawhan sa mga Hudiyo. More agrupuha ang gitagan sa mga balaod, no? Muna kung ato lang lagi ayo basa ang Biblia og sabton, dili unta mosunod ang balaura. Kaya sa gingan ni Kristo ni Juan kapitulo 1 versikulo 17, niya ta dinhi magsugod og husay ninimong teksto. Juan 1:17. Juan kapitulo 1 versikulo 17. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Siyang balaod diin ibutang ihatag kang Moises. Muna nga si Moises mo naghatag sa balaod ngadto sa Israel. Og naapil ini ang mga pagkaon arang ila adto papahulay kay sila man ang katawhan nga pagawas sa Ginoo didto sa Ehipto. Wa tay labot. Muna ka maghisgot og dugo sa panahon ni Moises gipakaon ang dugo kung wa gamita. Aron himuong iyon ta ipapas sa sala sa tao. Kaya mo nang gisgutan ni Brad Paul nga why sala nga mapasaylo gawas kon giulaan kinig dugo. Muna kanito ang gamit dugo sa mga mananap. Pero kung dili gamiton aron pagpapasa mahimong kanon sa panahon ni Moises, pero panahon ni Noe dili mahimong kanon ang karning may dugo pa. Muna kang Moises tagbalaod depende sa panahon ug depende sa katawan nga gisultian ug yatagan sa mga balaod. No? Muna usay tumong sa panahon ni Moises nga dili man mahimo nga kanon ang dugo. Ato basahan ang Levitico 17, 10 ngadto sa 12 ato paminahon. Levitico kapitulo 17 bersikulo 10 ngadto sa 12. Og kun may Israelita o langyaw nga nagpuyo tipon kanila nga mukaon og bisan unsa nga dugo makigbatok ako kaniya og hinginlan ko siya gikan sa katawhan sa Dios. Kaya ang kinabuhi anaa sa dugo og gihatag ko kini kaninyo aron gamiton sa pagpapas sa sala alang sa inyong kinabuhi diha sa halaran kay ang dugo man ingon nga tinubdan sa kinabuhi. Ang makapapas sa sala kini ang hinungdan ngano nga gisultihan ko ang mga Israelita nga walay bisan kinsa kanila o sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kanila nga mukaon og dugo. Naay hinungdan. Unsa hinungdan nga dito ko ng dugo? Kung gamiton ang dugo pagpapas sa tao. Pero kung dili dadon sa santuaryo, kay dili gamiton pagpapas, dunay sugo nga atong kanon. No?
Nalabi na karon sa to panahon kung naman ta makinahanglan og dugo sa mananap. Dugo naman ni Kristo diha sa bayhon sa bino. Muna sa basa nga mahimong kanon ng dugo. Matas lubot ta gamay. Libit ko 18 ato basahon. Levitico kapitulo Kanon ng 10 dugo. Sige. versikulo 18. O kay wala man dadaa ang dugo ni ini ngadto sa sulod sa balaang dapit, inyo unta kining gikaon didto sa balaang dapit, sumala sa akong sugo. Sumuna ang kamatuoran. Mamagtuon ganito ang Biblia di, ang konklusyon dahil kung nato magbasa ang tibok kasulatan. Mo na nahitabo. Ang Iglesia ni Cristo manudlo dili pakaon ng dugo. Ang igsoon nato nga di Katoliko di pakaon ng dugo. May mo lagi kanon. Kung dili gamiton aron pagpapasa sa tao, wa naman ni gamit ang dugo sa mananap. Usay gingon ni Kristo sa dayon niya ni sa kalibutan. Ang dugo sa mga baka o makanding dili gid makapapasa sa sala. Munang pag-anhin niya, gandaman siya sa Dios ug sa kalawas. Bisan katong unang mga seremonyas subay sa palaod, pero gisalikway katong ingon ta nga balaura. Kay wa na kinahanglan sa panahon. Muna kay wa na kinahanglan man man ang kanon. Usay gingon San Pablo, ato basa na Hebreo kapitulo 10, versikulo 2 lang dito magsugod ngadto sa 5 ato paminaw. Hebreo kapitulo 10 bersikulo 2 ngadto sa 5. Kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios, dili naunta sila mubati nga sad-an gihapon o wala nauntay mga paghalad nga himuon apan kining mga halad sa matag tuig nagpirungdom sa mga tao sa ilang mga sala. Kaya ang dugo sa mga toro nga baka o mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod ni ini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili ko gusto sa sakripisyo nga halad nga mananap, apan gandaman mo ako og usa ka lawas. Tataw na. Wana kinahanglan na ang sakripisyo o manghalad sa mananap. Kay dili gay kini makawagtang sa sala. Muna sa pagkanin ni Kristo, buot ni Kristo nga musunod ka sa iyang pagtulunan. Muna ang tanan nga mga nituon niya ng mga Hudiyo nga namatay siyang wali dito sa yuta sa Hudiya ang siyang giingon. Ato basahon ang Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 8 bersikulo 31 ngadto sa 32. Nangyan na pagtulunan mga to sundon karon din ang pagtulunan ni Moises. Ato kay na Juan kapitulo 8 bersikulo 31 ngadto sa 32. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan, mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. kung tumanaw ninyo nga akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. Unsa may pagtulunan ni Kristo mahitungod sa pagkaon? Nagtudlo ba sa nga ang baboy dili gyapon ni pagkaon? Kay kung nagtudlo si Kristo, mamaya tagkaon ni baboy kay makahilbad sa napalabit ta, no? Unsa may pagtulunan ni Kristo mahitungod sa pagkaon? Ang kaniadto nga gitawag og mga hugaw mga kalanon sa pagkakaron ang atong Ginoo nag-ingon nga di na nato ilot na hugaw ang mosulod kundi ang manggawas nagikan sa tong lawas. Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 ngadto sa 19 ato basahon ug ato sabton ang mga pulong ato madungog unsay ato madungog dinhi ato paminaw. Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 ngadto sa 19. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug giingnan sila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila, ang inyong panabot sama ra sa uban, wala ba di ay kamo magkasabot, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Kaya ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kun dili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa iyang lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag na mahimong kanon ang tanang pagkaon. Klaro. Close and open parenthesis. Nga pagsulti ni Jesus may tungod siyang pagtulunan, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Why gid atong Ginoo? Kasi gingon, ang makahugaw nato mao to manggawas gikan sa atong sulod. Kay gikan masing-kasing ang mapagpanglibak, mapagpanunglo, mga dautan nga mga katahap muna ang makahugaw sa tao. Pilang pagkaon unsay ang gingon? Mosulod sa tulawas, unya mo gawas sa sad. Ni kapuno sa sudlanan, igawas sa sad. No? Muna di na makahugaw sa tao. Kung dili makahugaw ka ng dautan nato mga pong manggawas sa tong baba. Kung sobra sa takahubog, muna makahugaw nato kay magdigwa man ta. No? Sobra tagkaon, muna makahugaw nato kay magsuka-suka man ta. Muna makahugaw nato. Pero ang pagkaon,
wa gayoy labot sa kaluwasan. Kay matod San Pablo, ang gingharian sa Dios dili pagkaon o panginom, kundi dili pagkamataran. No, Roma 14 bersikulo 17 ato basahan. Roma Kapitulo 14, versikulo 17. Kaya ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundi sa pagkamatarong, pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Ang gingharian sa Dios dili pagkaon, dili pag-inom, kundi dili pagkamatarong. Muna yung sakto nga panudlo. Dili ka manudlo, mukhaong gani kag baboy, may impyerno ka. Musimba gani kag Sabado, Dominguista ka, dili ka Kristiyano. Kang tiro ni Kristiyano, Sabado ang ilang simba. Muna nga sayop. Muna ang kinahanglan ta magtuon mga Katoliko kay karon panahon na ni dagsang ni mga magsusupak simbahan. No? Muna ang isakto nga panudlo, ang Ginoo ni Kristo nga ang kamatuoran maghatag nato kagawasan. Unsa man ni kagawasan? Roma 14:1 ngadto 3 ato paminawon. Roma Kapitulo 1, versikulo Roma 14. Roma 14, 1:3. 1:3. Dawatan ninyo ang huyang sa pagtuo sa walay pakiglalis kaniya. May nagtuo nga mahimo nila pagkaon bisag unsa, apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang og utanon, ang mukaon bisag unsa dili angay pagahukman. Hukom sa tao nga utanon ray kanon, ug ang tao usab nga utanon ray kanon, dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa, kay gidawat na siya sa Dios. Pagklaro ana nga panudlo ang mukaon bisag unsa gidawat sa Dios. Pero ang Katoliko ang bisag unsa maimperno. Sakto ba nga panudlo? Muna matnon ta magsuon, muna ang ningon ko, nagkaroon panahon na nga 45,000 kapin kapundog tinuhan, usara karilyon ang nagtudlo sa husto nga pagtulunan nga gitudlo sa tong Ginoo Kristo. Muna ako mahimog kaning grupo ha. Usagkat ka magsusupak. No? Muna nga magbantay ta. Magbantay ta. Kay dili sayon. Usa lang ka teksto, aga pa ka teksto ako yatag. Dili sayon ang ato panahon karon. Unsay gingon sa Judas di Tadeo. Judas Kapitulo 1 versikulo 17 ngadto sa 20 ato paminawon. Importante ni nga ato mahibawan. Judas 1:17 ngadto sa 20. Apan mga hinigugma, hinumdumi ang giingon kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Gisultihan nila kamo nga sa ulahing mga adlaw mutungha ang mga tao ug magbugal-bugal kaninyo ng mga tawo nga nagsunod sa ilang mga daotang tinguha. Sila mao'y hinungdan sa pagkabahin-bahin. Gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha o wala kanina ang espiritu. Apan kamo, mga hinigugma, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diha sa balaang espiritu. Pagkinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios. Samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sayang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Muna nga nata sa last days, katapusan ng mga adlaw. Kung saan yung katapusan ng mga adlaw, mamanungha mga tao nga mahinungdan sa pagkabahin-bahin. Hog, ilabihan nila kadaghan, sama sa bas may bayon. Ilabihan kadaghan. Muna nga kung mailab din mga tawhan na kaya watay gibuhat, so maling lagit na. Muna nga sa ato paton, nindito ta nga din sa kagkagan, o labi na sa parokya, din sa puro ni Santo Niño, maghimo unta mo din grupo sa mga Catholic Faith Defender. Kinsa may nagsulti ini? Si San Judas kaya ito basultion? Judas, Kapitulo 1, 3, 4. Kana ka lang, o ibalik ko kamo karon ni Brad Paul. Ato paminawan. Judas 1:3-4. Minahal kong mga higala, giparingkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan nga managsama natong naangkon. Apan gibati ko nga kinahanglang magsulat ako dayon aron sa pag-aawhag kaninyo sa pagpadayon sa paglaban sa pagtuo nga makausa og alang sa tanang panahon. Gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Kay may pipila kadaotang mga tao nga mohilong pagtipon kanato, dugay na silang nahisulat sa silot nga alang kanila. Gituis nila ang mensahe mahitungod sa grasya sa atong Dios. Aron may kapasangin sila sa dautan nilang mga buhat sa ingon ni Ana, gisalikoy nila sa Hesukristo, ang bugtong natong agalon o Ginoo. Kung sa gingon ni San Judas, gipaningkamutan ko ang pagsulat aron paglaban. Nung talabanan ninyo, muna manghakaw ang mga Catholic Faith Defender. Nga mo dipin sa ito pagtuo, muna ang amo gitunan gining gito itong apologetics. Kung sa ituyo, to depend from various attacks.
Kay karong panahon na dili usa ka grupo ang nangatakis ng simbahan ko, dili silang tanan. Una kun way mo barog sa tubag tuo, way mo depensa, dili matuman ang plano sa Ginoo sa kausahan. Amen. Ato ni hatag balik ni Brad. Daghang salamat Brad Yoyong ug sa imo pong tigbasa. So klaro kayo no nga dunay duha ka klaseng relihiyon. Unsa man relihiyon nga tinukod sa manluluwas. Ikaduha, relihiyon nga gitukod sa tao nga dili makaluwas. Duha ra gyud ka relihiyon. So kining relihiyon nga tinukod sa manluluwas, makaluwas. Kining tinukod sa tao nga dili manluluwas, mao ni ang di makaluwas. Sa pag-ingon nato nga dunay relihiyon nga makaluwas, ang atong bot ipasabot kanang relihiyon nga gitukod ni Kristo. Kay kanang iyang relihiyon nga gitukod kahimanan kana sa kaluwasan. Pag-ingon nato nga ang relihiyon, mingon sila nga way relihiyon makaluwas, sakto pod sila. Kang ilang relihiyon dili man tinukod sa manluluwas. Si Kristo nagtukod sa iyang relihiyon aron sa pagluwas, dili nga makaimpas. Mao na nga kinahanglan nga magpabilin ta sa tinuod nga relihiyon nga gitukod ni Kristo. Kay perti ng daghanang relihiyon mitoy hakaw sa kalibutan. Actually ang ilang gitukod dili man gyud relihiyon. Kay wala man sila'y katungod nga magtukod og relihiyon. Isa ra gyud ang dunay katungod nga magtukod og relihiyon. Salmo 127:1. Mao ra gyud ang Ginoo. Ang Ginoo ra gyud ang adunay katungod nga magtukod og relihiyon. Ang gitukod sa mga tao linding. Nganong linding man? Sumala sa balang kasulatan basahon nato nganong daghan ganahan nga magtukod og relihiyon. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 5. Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Gusto mong mahimong dato? Magtukod ang relihiyon. Unsa man sister? Ikaw atong himong tesorer. Kung ang akong ambisyon maulang yun ang pagpadato, di na ko magkatoliko. Magtukod na pod kung akong kaugalingong relihiyon. Nga naman, na ako'y kapasite. Sayon ra kaayo nga magtukod og relihiyon. Pero nga nung wa na nako buhata. Kay nahibalo ko nga si Kristo nagtukod na. Si Kristo lang ang adunay kagahom nga mutukod og relihiyon. Pero basta mga tanong Brad Paul, kung nadayon tayo mong plano nga magtukod kag relihiyon, sa po imong tukoron, magtukod unta ko og Surbol Church. Siya ro di mo mangsulod sa akong relihiyon, Surbol na ne? Joke lang dito to. So mao nang daghan relihiyon karon nga naman. Klaro ang giingon sa Bible. Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Ang tanan nga nagtukod og relihiyon na milyonaryo, wala gyud nagtukod og relihiyon nga na-bankrupt. Ngano man unsa ba ilang gitukod ay? Ang ilang gitukod linding. Unsa man ning linding? Ang linding mangulikta og porsyento. Ang legal nga linding 2%. Buti pasabot sa imong gihulam nga 10,000, ang lending dunay katungod nga mokolekta nimo og 2%. Pero kining mga relihiyon, the worst sa lending, nga naman wala sila mohatag og principal, pero nangulikta sila og 10%. Asa may nindot? Kining gitukod sa mga pastor o kining lending? Balikon ko ang lending, mopahulam nimo kwarta. Ha? Kay nagpahulaman ni mo kwarta, doon na siya'y otorite nga mokuha og 2%. Tungod na kay nagpahulam ni mo kwarta. Ang mga pastor, wala ni hatag na sa ilang membro og kwarta, pero sige kolekta og 10%. Asa may nindot? Pastor lending. Nindot ang lending. Nga naman,
mubo pa og porsyento, 2% ra, mihatag pa yung kwarta. Kaysa pastor, nga way hatag-hatag, perting taas ang porsyento. Nakasabot mo? Kung giun sa pag-ilad sa relihiyon, ang mga laing tinuhan, asa may nindot, pastor o Bombay? Unsa man po ning Bombay? Ang Bombay, mopahulam ni mo og 10,000. Mukolekta ni mo og 20%. Kay ang Bombay 5-6 man. Kailan mo ba Bombay? Kanang bunguton ba? Nakabot ba na sila? Mga Turko. Kanang mga Bombay o Turko, magpa-porsyento na og kwarta. Pero mahal ang ilang porsyento. 20%. Pero sige na lang, ng ilang koleksyon, 20%, nakadawat man kag 10,000. Sa imong 10,000, mo kolekta sila 20%, 2,000 ang ilang interest. Asa may nindot? Bombay pastor. Nindot gihapon ang Bombay. Nga naman, mihatag mag-principal amount kaysa pastor, nawa gyud mo hataw og principal amount, sige kolekta og 10%. Balikon ko, asa nindot? Pastor Bombay. Pamiya na mo sa pastor, balhin na mo sa Bombay. Kining magkatoliko sa katoliko padili maghatag og dagko nga halad. Kay sa katoliko wala man ta obligaha og pila ka porsyento. Unsa man ang paagi nato sa paghatag diha sa atong pagsimba. Klaro ang giingon sa balang kasulatan sa may mabasa nato sa paagi sa mga Kristohanon sa paghatag. 2 Corinto 9:7. Kinahanglan maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto. Dili magsubo maghunahuna gipugo siya kay ang Dios na higugma sa malipayong naghatag. Mao nang kitang magkatoliko, kita ang gipabuot. Pilay atong ihatag panahon sa paghalad sa atong mga misa o kasaulugan. 20 pesos di ko na magreklamo ng simbahan. Muhatag isa ka libo, malipay pod. Ngano man, wala man ta obligaha og porsyento. Pero ang laing tinuhan, obligado sila. Sa katoliko, padili mo hatag og 10%. Pagbalhin sa laing tinuhan, mo hatag na hinog 10%. Mo na kung namalhin mo, kay dito na mo magpakuliktag porsyento, mas maayo pa nangutang mo sa linding. Kay nakadaot mo principal. Mo ni nga nung midaghan ang relihiyon. Kay nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Mo nang silutan gyud kini nagtukod og relihiyon. Ngano man gigamit nila ang ngalan sa Ginoo sa ilang panapi. Kinsa may dihatag authority sa paghatag ikapulo? Kinsa man? Ang mga pastor? Basahon nato ang malang kasulatan, ibulgar nato ning trabaho sa mga pastor nga limbungan. Bahalag nga suko ni mga pastor, muli na mahugad karong alas 5. Bahala din makatoliko rin nga nabilin. Unsa bay gayon sa malang kasulatan? Hebreos 7:5. Ang balaod nagsugo nga ang makaliwat ni Levi nga mga pare mao ang mangobra og ikapulo gikan sa katawhan. Ang pangutana, kinsa may gisugo nga mangulik na ikapulo? Pastor o pare? Pare ang gisugo. Unsa nga pare? Pare nga kaliwat ni Levi, dili kay pastor nga kaliwat o takamotes. Kaklaro sa Biblia nga ang gisugo nga manguliktag ikapulo mga pare. Ang pangutana, nganong nangulikta man mga pastor? Unsa may tawag nimo sa manguha kwarta nga di sa gisugo nga manguha? Kawatan. Dayon kining mga pastor nga kawatan, basa-basahon dayon ni Malakias kapitulo 3 bersikulo 10. So may ingon sa balang hadlok-hadlokon din ang membro. So may sa balang kasulatan. Sugot sa 8. Makapangawat ba ang tao sa Dios? Makapangawat sa unsang paagi, pinaagi sa ikapulo og mga halad. Unsa daw? Muna basahon sa mga pastor, labi nagminos ng koleksyon, balik-balik ko na nagbasa nga nakapangawat mo sa Dios kung dili mo maghatag o ikapulo. Versikulo 10, dadaan ninyo ikapulo ngadto sa akong templo. Usa daw? Dada ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo.
Ang pangutana, asa dadon ang tibok ni Apollo? Sa templo. Unsa man ning templo ha? Ezekiel 41:17 mo kining atong mabasa. Ang bungbong sa sulod sa templo gikulitag malarawan, larawan sa mga anghel, larawan sa taong buhay naong, larawan sa leon, larawan sa palmera, ginakulit kini sa tibok palibot sa templo, gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan, gikulit kini sa sulod o sa gawas sa templo. Asa dadon na ikapulo ang tibuok na ikuhaan ha? Asa dadon? Sa templo. Unsa ka templo? Kanang templo nga naay larawan. Ang pangutana, kini mga pastor nga sige kolekta ikapulo, nagremit na ba sila? Sa tibuok nila ikapulo nga sa templo kanila larawan, nagremit na o wala pa? Pangutana dito, nagremit na ba sila? Kaya kung nagwa sila magremit, sila ang tinuod nga kawatan. Unang-una, wa sila sugua. Nganong nanguha sila? O kung nanguha sila, nagremit na ba sila? Wala. Maunang ang mga pastor kawatan, ug ang makawatan dili makasulod sa langit. Asa mabasa? Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 11. Maunang mga pastor nga niya sa palibot hunong na mo kolekta kay wa gyud mo sugua. Ang gisugo mga pare nga kaliwat ni Lebe. Maunang hinungdan nganong daghan ang relihiyon tungod sa kwarta, walay nagtukod og relihiyon nga na-bankrupt. Mao nang kung gusto mo makwartahan, tulor lang ang buhaton nga mamilyonar dito dali. Di na ta magtukod og internet bro. Tulo lang. Unsa ning tulo ka paagi nga dali ta makwartahan? Kinahanglan mahimo daw ka nga drug lord. Pero kuyaw maning drug lord, tukhangon man ka. Ikaduha, kinahanglan mahimo kang landlord. Pero dako man nga investment, kay mo investment nga lupa. Ikatulo nga gamay ra og puhunan, kinahanglan kabalo ka mag-praise the Lord. O kini ikatulo nga praise the Lord, ang puhunan ni basa-basa naman kag Bible. Register naman ka sa SEC. Dayon magtukod na relihiyon, pag naa na kay membro, mga professional, 30,000 ang buwan, makita lang ka og isa gatos ka membro katag 30,000 ang buwan. Pila may sa pastor ana, 3,000 kada usa. Nga siya ay 300,000 kada buwan. Ang iyang membro 27,000 na lang. Munang tinuot og ingon ni Brad nga permero nagbayik-bayik pa ang pastor, kadugayan diserbis na. Mao nang membro alaot, pastor ang nagaburot. Mao na. So di ta magpailad. Gawas nga di tinukod ni Kristo, kawatan pagyod ang ilang mga leaders. Sa Katoliko, wala ta obligaha nga mohatag og porsyento. Kita ang gipo pabuot. Kung pila ra imo ihatag. Kung gusto kag 10%, imo man ang desisyon. Gusto kay kag half sa imong kinitaan. Gusto kay katibok imong kayamanan ni hatag nimo sa Ginoo, imo man nabagot. Why simbahan nga nag-ingon nimo nga ang tibok imong property ihatag? Sumonang sa simbahan Katoliko. Gawas nun ta. Sumala sa generosity nga niapod sa atong kinabuhi, pagpaambit sa grasyang atong nabatunan gikan sa Ginoo.